ka mga tinunan sa Cebu Normal University nga mikuha sa licensure exam for teachers 2022 elementary level ang nagtop. Duha kanila mga first placer. Ato silang ila-ilahon pinaagi niining report. Managsama first placer sila si Baby Patricia Bensi, taga Lapu-Lapu City, ug Maria Catherine Kauba sa lungsod sa San Fernando. Pareho sila si Bensi ug Kauba nga nakakuha sa 94.60% nga labing taas nga percentage nga natala sa tanang mikuha sa licensure board exam. Gipugnan man ang iyang emosyon apan giangko ni Baby Patricia nga 2015 pa siya mitapos sa pagtungha apan wa siya mokuha dayon sa board exam. Nangandoy ang iyang amahan kuha siya sa board exam ug mamahimong usa ka magtutudlo apan ni panaw na kini. Wala gid ako nakuha yang wish para nako. So bisan og nana siya sa wala na siya ganahan gyapon ko i-fulfill kung promise o yang wish. Samtang si Maria Catherine mipadayag nga ang kalampusan nga iyang naangkon karon iyang gihalad sa mga mahal sa kinabuhi nga mo'y naghatag og kadasi kaniya nga kabuton ang pagka first placer. Ang family, kalisod nga among nagian, nya ganahan ko nga ang sacrifices, ang care nga gihatag sa akong family sa ako kay mabayran ako soon. Laing mga CNU top-notchers naglangkob nila ni Diandra Trasona rank 5, Rogelio Dilao Jr. rank 8, Jeneline Cordero rank 9 ug sila si Adeline Kaitor ug Janine Pilapil rank 10. Ang mga top-notchers managsamang mipadayag nga ang paningkamot, sakripisyo, mga pag-ampo ug ang dako nilang tinguha mo'y nakapahimo kanilang top-notcher. Samtang si Dr. Helen Boholano, Dean sa College of Teachers Education, mipadayag nga normal na sa ilang mga education graduate nga mag-top-notcher tungod sa pamaagi sa ilang pagtudlo. Uban sa iyang faculty, malipayon si Boholano sa laing kalampusan nga ilang naangkon tungod kay timaan lang kini nga wala mausik ang salapi sa kagamhanan aron makatanyag sa free college education. So happy jud me because Cebu Normal University has produced top-notchers. Dili na sayang ang kwarta sa gobyerno because free tuition. So wala mi nasayop sa pagpili sa mga estudyante. Uban ni Philip Patricio ug Rod Parado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.